Genesis, chapter 3. Ang tao misupat sa Diyos. Karon ang bitin malalanggan labi pa kay sangatanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehovah nga Diyos. Ug nag-inggan siya sa babay, diay, nag-inggan ang Diyos, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Ug ang babay mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga ana sa taliwala sa tanaman, mingon ang Diyos, dili kamo magkaon niyana, bisan mag-high-cap niyana, aron kamo dili mamatay. Karon, ang bitin malalanggan labi pa kay sangatanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehovah nga Diyos. Ug nag-inggan siya sa babay, diay, nag-inggan ang Diyos, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Ug ang babay mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga ana sa taliwala sa tanaman, mingon ang Diyos, dili kamo magkaon niyana, bisan mag-high-cap niyana, aron kamo dili mamatay. Ug ang bitin mingon sa babay, dili gayod kamo mamatay. Kay hingbaloan sa Diyos, nga sa adlaw nga kamo mokaon nini manggabuka ang inyong mga mata, ug maimo kamo nga sama sa Diyos, nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Ug sa nakita sa babay nga ang kahoy maayo nga kanon ug nga kini makalapay sa mga mata, ug nga ang kahoy takas tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tawo, nukuha siya sa bunga nini ug mikaon, ug gihatagan yusab niya ang iyang bana, kaubon niya, ug mikaon siya. Ug nanggabuka ang mga mata nilang duha, ug sila nang hibalo nga sila mga hubo, ug na nagtahi sila sa mga dahon sa hydera, ug na nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kogalingan. Ug hingdunggan nila ang tingog ni Jehovah nga Diyos nga nagalako sa tanaman sa kabunos sa adlaw, ug na nagtago ang tawo ug ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehovah nga Diyos, sa taliwala sa mga kakahoyan sa tanaman. Ug si Jehovah nga Diyos nagtawag sa tawo, ug nag-inggan kanya, hain ka. Ug mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman, ug nahadlak ako, kay hubo ako, ug mingtago ako. Ug mingon siya, kinsa ba ang nag-inggan kan imo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kan imo nga dili mo pag-akanon? Ug ang tawo mingon, ang babay nga gihatag mo kanako nga akong igawban, siya naghatag kanako sa kahoy, ug mikaon ako. Ug si Jehovah nga Diyos nag-inggan sa babay, ansa kining imong gibuhat. Ug nag-inggan ang babay, ang bitin negel imbong kanako, ug mikaon ako. Ug si Jehovah nga Diyos nag-inggan sa bitin, kan God kay ikaw nagbuhat nini, tinunlo ikaw labi pa kay sa tanan nga mga kahayopan, ug labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan, sa imong tiyan magakamang ka, ug magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Ug ibatang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babay, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Nag-inggan siya sa babay, pagadaghanan ko sa hilabihan gayod ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamkan, ug sa may kasakit ikaw magapanganak ug mga anak, ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana, ug siya magabuot kanimo. Ug mingon siya kang Adam, kan God kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa, ug nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-inggan, dili ka magkaon nini, tinunlo ang yuta kan God kanimo, pinaagi sa kaago magakaon ka gikanini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kini magapaturok yusab kanimo ug mga sampinit ug mga kadi-apa, ug magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Ug gihinganlan sa tawo ang ngalan sa iyang asawa si Eva, kan God kay siya mao ang inahan sa ngatanan nga adyunay kinabuhi. Sa singgot sa imong noong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, kan God kay gikanini kuha ikaw, kay abog ka, ug sa abog ikaw mopauli. Ug si Jehovah nga, Diyos nagbuhat alang kang Adam ug sa iyang asawa mga sinina nga panet, ug iyang gibastihan sila. Ug mingon si Jehovah nga Diyos, anya karon, ang tawo na himo nga enggan nga USA kanato, sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan, ug karon, tinggalian niya itoyod niya ang iyang kamot ug mokuha yusab sa kahoy sa kinabuhi, ug mokaon, ug mabuhi sa gihapon. Kan God nini gihingilan siya ni Jehovah nga Diyos gikan sa tanaman sa Eden, aron sa pag-uma sa yuta nga gikuhaan kanya. Diyo sa gipapahawa niya ang tawo, ug gibutang niya sa may silangan sa tanaman sa Eden ang mga kerubin, ug ang siga sa USA ka espada nga nagalasiliso,
Aaron sa pagbantay sa dalan sa kahoy.